Unsa may mahitabo sa yuta nga sa hataas nga panahon wa mahatagi og buhis. Kini ang pangutana ni Rachel Arnido Ampalayo. Ang yuta 30 ka tuig na nga wa mabuhisi. Ang tubag peligro kana, Rachel. Ngano ang yuta kung dili mabuhisan sa hataas nga panahon mahimong embargohon sa gobyerno. Busa ang imong buhaton aron mahibaw-an nimo kung kanang yutaa nga way buhis wa pa ba na maembargo, check ngadto sa assessor's office o unsa nay kahimtang nianang maong yuta. Check ngadto sa Register of Deeds o guna na ba naka-apply og titulo sa maong nga yuta. Check ngadto sa DENR kung unsay lot status nianang maong nga yuta. Sa gikaingon na mahinungdanon kayo ang pagbuhis. Pananglitan og wa pa na embargo, buhisig siguro. Natural, obligado ka mong bayad sa penalty.